mayong buntag sa tanan. Yes. Naay empty chairs sa tunga-tunga. So, mas maglingkot ikan sentro para sa mayong concentration. Like this. Sa dilipay ta magsugop, baka ampot ta. Among lang inot o maloy nga Diyos nga nakigumaka na mo. Daghang kayong salamat sa Diyos sa pagkataka na mo o tamayong higayong nga makapaminaw sa pulong sa Diyos kauban sa mga brother sisters. Sa una kaming tanang kay makasasala nga nakatana sa imperno, pero naluwas kami tapinagi sa dugo ni Kristo. Mao nga daghang kayong salamat. O imo nga Kristiyano nga nakada sa kaluwasan, tanan kami nga maminaw sa imong pulong, mao nga palyog abalyan nga mo kasing-kasing aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o kamahanggan namo ang kahulugan sa imong pulong. O Ginoo, payo hatagi mi og papayon sa nga panghunahuna aron nga makapaubos kami sa tubang sa imong pulong. Aron nga makatuman kami sa imong kabubudon, imong nga Kristiyano. O Ginoo, kabalo kami nga duula ang pagkabaling ni Kristo Ginoo, kay makita namo ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. Tungkol kay duula ang pagkabaling ni Kristo, mga palyog tabang imi nga makatukaw sa espiritu na paagi, aron nga mahanggan namo ang mga buhat nga angayam mong buhaton para sa himaya sa Dios. Dahil labi na daghang mga tao nga dili ruwas, dakhan nang mapunta sa imperno. Dakhan nang wala pa nakahibalo kung sa manang mahitabo pagkaman sa ilang kamatayon, o dakhan nang wala nakahibalong nga mapunta sila sa darina nga kalayong nga walay katapusan. Mao nga palyog tabang ini nga makapaambi sa mayong balita ato sa mga tao nga dili ruwas. Para nini tapayo hatagimi o bagong kusog o gahom o tingwa aron nga magami kami sa Dios ing nga bilinong instrumento para pagpambi sa mayong balita. O para sa mga brother sisters nga wala nakapildiri, tapayog tabangin silang nga ang fellowship uban sa Dios kay pinaka-importante aron nga makapil po sila kauban sa mga brother sisters. O kung naay mga brother sisters nga ilarom sa pagsulay o pagtintay, tapayog tabangin silang makatutok sila sa pulong sa kamatuoran lamang aron nga makatubo sila sa espiritu nga paagi diya sa iglesia. Hinami nga ang balang espiritu kay makaubang kanamo gikan sa sinugtanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. So, unang pulong, kay biyaging Domingo, dilipay ko para tudullo kung sa manang Kristiyano kinabuhi. So, atong ipadayon. So, karon topic kay the Biblia o si Jesus Kristo. Dili naman para sa mga newcomers nga nakada sa kaluwasan o kundi para sa mga tanan na mga brothers sisters. So na importante nga topic do karong buntag. So tingin ako nga maminaw mo pa kayo do karong sermon. Unang pulong karon. Juan chapter 5 verse 39. Yes. Juan chapter 5 verse 39. Kung naay Biblia nimo, abilya ng imong Biblia. Juan chapter 5 the verse 39. Atong basang salituan. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, tungod kay kamo nanang hunahuna nga diya kanila, may kinabuhi kamo nga walay katapusan, o kini sila mao ang nanagpamatot kanako. Yes.
Mau kanyang tumong ano man kinanglan ta makapasa sa Biblia o mau kanyang lasong ano man kiatak sa Diyos ang Biblia kaninyo. So akong basahon, kamo nagasusi sa mga kasulatan, tukay kamo nanakunahunang nga diya kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Kinabuhi kamo nga walay katapusan. O kini sila mao ang nanapamatot kanako. So dinhi sa bersikulo kanako kay si Jesus Kristo. So ang tumong ano man kinanata makpas sa Biblia, ano man kinata maminaw sa pulong sa Diyos kay para madawat ang eternal life. Walay laing nga tumong, di ba? Para madawat ang walay katapusan nga kinabuhi. So pinay sa Biblia, tamang nato ang giwan ni Kristo, mahang nato ang kaluwasan. So madaw nato ang eternal life. Okay. Pinay sa Biblia, tamaw kinyang Biblia. So main character sa Biblia kay si Jesus Kristo. So pinay sa Biblia, mahang nato ang kabay ni Jesus Kristo. So gikan sa Genesis, hangtod sa Revelation, the main character kay si Jesus Kristo. So bisan pang nahidakang mga character, nahidakang mga tao, nahidakang mga bersikulo, pero ang tumong sa pagtudlo sa Diyos, kami dang Biblia kay para maibaran ang gibuan ni Jesus. Yeah. So summary sa Biblia kay si Jesus Kristo. So importante kayo kini. Okay. So main character kay Jesus Kristo, tamangwan nato ang kabayin ni Jesus Kristo, dili pina sa pakpati, dili pina sa damgo, kundi dili pina sa Biblia. Kung mag-summarize sa tanan ng mga bersikulo, tanan ng mga pulong gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, to summary kay dugo. Mao kinyang key point sa Biblia. Yeah. So gikan sa Biblia, pinay sa Biblia, maamgwa nato ang kahulugan sa dugo ni Jesus. Yeah. Unsa man ang key point sa kaluwasan? Unsa man ang core teaching kabay sa kaluwasan? Dugo ni Jesus, di ba? Dugo. Walay lain nga mga butang. So, miyaging Seguro Fellowship, nadungo na ko ang mga testimoniyo sa mga brothers and sisters. The common nga testimoniyo nila kay dugo ni Jesus. Salamat sa Diyos kay naluwas na ko, pinagi sa pagtambong sa simbahan, pinay sa dugo. Kung maluwas mo, pinay sa pagtambong sa simbahan, walay lasong nga makapasalaman mo ato sa Diyo, di ba? Kung maluwas mo pinay sa pagtambong sa simbahan, buhay pa sa bunini nga maluwas mo, dili pinay sa tabang sa Dios, kundi dili pinay sa imong buhat. Ngayong ano man, kinangnan ka makapasalaman ato sa Dios. Unsa man ang core teaching sa Biblia? Adalaw sa ipapahuay o dugo? Pinay sa kasuguan, pinay sa dugo. Pinay sa pag-ampo, pinay sa dugo. Dugo. Dito sa tabernakulo, kabalo na mong kipatay sa mga isangitang mga hayop, di ba? Mga kanding, lating baka, karnero, unsa man ilang gibuhat dito sa tabernakulo para madawat ang kapasayon sa mga sala. Unsa man ilang gibuhat? Kipatay nilang mga hayop. Unsa man ang key point? Buhat sa tao, dugo. Hebreo Kapitulo 9, bersikulo 22, kawas ang kung walay pakpaka sa dugo, walay kapasayuan. Unsay makarimto sa sala? Dugo. Dili buhat sa tao. Dili pakta mo sa simbahan.
Nasa naman ninyo? So mga Roma chapter 3 verse 20, wala bisang unsa nga unot nga pagkamatarungon pinay sa buwas sa kasuguan. Pinay sa kasuguan pag-ila sa sala. Pag-ila sa sala. Yeah. Wala bisang kinsa nga maluwas pinay sa paktuman sa balaod. Nasa naman ninyo? So main teaching sa Biblia kay unsa man? Dugo. So mao kinyang core teaching sa Biblia. Bisan pa mga religious nga tao nga adunay daghang mga kaalam kabay sa Biblia gikan sa Genesis hangtod Revelation, pero kung wala sila kabalo kung unsa man ang kahulugan sa dugo, walay pulos ang ilang kaalam. Example, Juan chapter 3, nay usa ka reliyosong tao si Nicodemus. Insa siya niadto panahon na Bible teacher. Juan chapter 3 verse 10, miingon si Kristo, ikaw ba ang magtutudlo sa Israel? You are the teacher of Israel. Pero nga naman wala ka kabalo? Bisan pa si Nicodemo, ilado nga teacher sa Biblia, diyato pa na si Nicodemo kay teacher of teachers. Ang guro sa mga guro. Si Nicodemo kay taas nga position, dalawa sa mga Pariseo, teacher of teachers. Aduna siya daghang makaalam kabay sa Biblia, ilabi na Old Testament. Dahil daghang makaalam, kanunay nagasulti siya sa pulong, kami dang Biblia. Pero kabalo ba siya kabay sa kahulugan sa dugo? Wala. Wala. Mao nga miingon si Kristo kaniya, ikaw ba ang Bible teacher? Pero nga naman wala ka kabalo. Sa manini, bisan pa nay mga tao nga adunay daghang makaalam kabay sa Biblia, pero kung wala siya kabalo kung unsa man ang dugo ni Kristo, ilang kaalam kay walay pulos. Bakawang. Okay, nasa naman ninyo? Yes. Tayo unsa nga pakahibalo kung kinsa sa Kristo, kung unsa man ang dugo ni Kristo? Pinagi sa pakpati, pinay sa kunahuna, pinay sa Biblia. Biblia. Pinay sa Biblia. Okay, nasa naman ninyo? Yes. So, ito, importante tayo kini. Yeah. So, sa una, kanang Biblia, sa Puruma, sa dito sa Korea, gihapon na yung mga Biblia. Dili sa kilit kay pula. Usawi pa sabon ini. Main teaching sa Biblia kay usaman. Dugo. So, the Martin Luther, siya kay Katoliko sa una pero naluwas siya. Naanggan niyang maluwas ang mga tao, dili pina sa pagtamo sa simbahan, kundi pinagi sa pagtuo. Dito siya sa dugo ni Kristo. So, mga bingo siya sa manini. Kung manglaba, panglaba ka importante, di ba? Kung manglaba ko sa Biblia, ilabi na kung manglaba ko sa tahang tugon, mugula ang dugo sa hayop. O kung manglaba ko sa New Testament, mugula ang dugo ni Jesus. Nangguan niya ang core. Unsa man ang main teaching sa Old Testament? Pag-usap. Jesus will die. Unsa man ang main teaching sa New Testament? Jesus will die, died. Namatay na. Die. For sin. For sin. Mao kini main teaching. Nasa naman ninyo? Lain nga mga butang kay anino ni Jesus. Pero problema kay atong panahon, dakanang nakdo sa anino. Example, Sabbath day, adlaw sa ipapahulay. Mao kini anino ni Jesus, dili tinuot. Pero dakanang nakdo nini. Ano man nakdo sila sa anino, bisan pa og may tinuot, unsa man ang tinuot? Si Jesus. Bingo sa Kristo, Juan chapter 14 verse 6. Ako mao ang dalan o kamatuoran o kinabuhi. Wala bisang kinsa nga makabukan ako kundi pinagi kanako. I am the way, the truth and life. No one come to the Father by except me. Dili pinagi ni Jesus lamang makatuta sa langit. Nagsasabahan ninyo, dili pina sa buwas sa kasuguan. Dakana nakto sa mga anino.
Naidakang mga anino para maibaran ang gibuan ni Jesus. Kaya kinahanglan moto sa Ginoo dili anino. Nasa naman ninyo? Example, makita ba ninyo ang shadow? Shadow? Unsa man ang tido, shadow o akong kamot? Ha? Unsa man ang importante, shadow akong kamot? Naidakang mga shadow sa Biblia para maibaran ang gibuan ni Jesus. Tayo unsa man atong tuwan? Mga anino si Jesus. Mga anino si Jesus, blood. Mga anino o dugo? Dugo. Nasa naman ninyo? Okay, so, Biblia kay nagtudlo kung kinsa si Jesus Kristo. Okay? So, Juan chapter 17 verse 3, mao kinya walay katapos nga kinabuhing nga sila makailangunta kanimo ang usa lamang ka Dios nga matud o kapag ila kabay ni Jesus Kristo. So, ang itong maibaran ang Diyos nga matuot o ang itong maibaran si Jesus Kristo. Mao kinya importante. So, core topic in the Bible kay unsa man? Dugo ni Jesus, dugo. Okay, sundong ko. Dugo. Dugo. Dili tuko. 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 Samtang nadungog nako ang tingog sa tuko, na-remind nako ang dugo. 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 Dili tuko. Dugo ni Jesus. Ephesians chapter 1 verse 7, atong masang sunituan, nga kaniya ana ang atong katupsanan, pinagi sa iyang dugo, ang pasalyo sa atong mga panglapas, sumala sa pakadato sa iyang grasya. Pinagi sa iyang dugo. Key point kay dugo, dili pinagi sa buwas sa tao. Kung muato mo sa langit, kung makato mo sa langit, pinagi sa buwas sa tao, unsa ka lisod? Diba? Sayon ba lisod? Tayo, ang mga taong giodumi sa ospital, dili sila makato sa langit. Kung makato sila sa langit, pinas buwas sa tao. O, unsa ka lisod? Yeah. Dili pinay sa buhat. Kung dili pinay sa pakto, miyaging sema natong nakadunang kabanyan, di ba? Kinatamuto sa dugo ni Jesus, dugo. Yeah. So, unsay makarimpo sa sala? Akong pagampo, akong buhat o dugo? Yan, utang, unsa man ang sulba sa utang? Akong dakong luha o salapi? Para pagsulba sa utang, nabay utang? Utang? Kung nakahulam ka sa salapi, palyog bayaran, sa dili pa ang Ginoo mo balik, ubang ka doon sa iyong pagsaba, kay dula ang pagkabal niya sa Kristo. Pisan pa nakahulam na ko, dili ko mubayad. Kung mubalik sa Kristo, mawala ang utang. Ayaw hunaw na sa manini, yung mga Kristiyano, kung na'y utang, kika sa uban na matao, kinaka mubayad. Maukin niyang mayong kinaya sa Kristiyano. Okay? Anyway, dili kini main topic. Para pagsulba sa utang, unsa man kinahanglan? Salapi. Para pagsulba sa sala, unsa man kinahanglan? Dugo ni Jesus. Dugo, dili akong buhat. Okay? Dugo. Yeah. So, bisan pa naidakhan mga utang, bisan pa naidakong utang, pero kung naiigong nga salapi, wala problema, di ba? Mabayaran na. Sa mga bisan pa naidakang mga sala, bisan pa naidakong sala, pinagi sa dugo ni Jesus Kristo, mapasalyo ang tanan. Nasa naman ninyo? Yan. Kay grasya sa Dios kay mas dako kaysa sa akong sala. Bisan pa akong sala kay dako kayo, pero grasya sa Dios kay mas dako. Nasa naman ninyo? So mao nga bisan pa dili ko makapasalyo sa usa ka tawo, kinsay makapasalyo niya? Ang Dios. Nasa naman ninyo? So sa patinuot, tungo sa sala nako, sa una, akong kahimtang kay kaway sa tubang sa Dios. Pero, kinsay nahigugma sa kaway? Ang Ginoo.
Ako kay kaaway kaniya. Unsa man imong gibuhat atubangan sa Dios? Ang mga sala lang. Ako kay tino nga kaaway atubangan niya, pero gihigugma ang kaaway sa Dios. So mapinay sa iyang guguma, pinay sa iyang dugo, nakabot ang pakitay taliwala sa Dios o kanako. So Colossus chapter 1 verse 20 atong basahon. O pinagi kaniya ang papasik uli sa tanang mga butang ato sa iyang kaugalingon, sa nahimo niya ang pakidait pinagi sa dugo sa iyang krus, pinagi kaniya nagaingon ako ang mga butang sa yuta kun ang mga butang sa mga langit. Nahimo niya ang pakidait pinagi sa dugo. Kung walay dugo ni Yesu Kristo, walay pakitay. So mga pakauman sa pakabanaw ni Yesu Kristo, nakabot siya sa tubangan sa iyang mga tinunan o mingon siya nga kaninyo pakitay. Pakitay kaninyo. Peace with you. Peace with you. Kung walay dugo, imposible ang pakitay. Tayon, pila sa imong mga salang kipasal ni Yesu Kristo? Wonya na lang o tanan? Takhan tanan? O 1 year o hangtong sangtot? Ano man? Okay, tanawa. Ngano man kipasalyo ni Yesu Kristo ang atong mga sala hangtong sangtot? Ang mga tao, atong nauna, ang mga tao kay dili makarimpo sa salahang to sangto ngano man. Ngano man? Ang mga tao kay dili hangto sangto, diba? Baboy ba mo hangto sangto? Insay mabuy hangto sangto. Imposible eh. Pero kumusta man si Jesus? Kinsa si Jesus? Juan chapter 10 verse 30, ako o akong amahan usa. Si Jesus mao ang Dios. Isaiah chapter 9 verse 6 na propesya kabayin sa pakabata ni Yesu Kristo, usa ka bata kay matao, siya kay amahan, siya kay Dios. Tayon, pila ka tuig mabuhi siya? Pila ka tuig mabuhi siya? Tayon si Jesus. Pila ka tuig mabuhi siya? Eternal. Pwede pa sabi niya, kumusta man ang epektibo sa dugo ni Jesus? Pila ka tuwing nga epektibo? 1 year o hangto sangto? Yeah. Eternal. Mao nga, akong mga sala kay kipasalyo, hangto sangto. Nasa taman ninyo? Kay si Jesus kay hangto sangto. So kay ang Diyos kay hangto sangto. Mao nga, iyang guguma. Iyang guguma. Hangto sangto, di ba? Guguma sa tao kay dili hangto sangto, changeable. Sa depende sa condition, mausob ang guguma. Okay, nasa naman ninyo? Pero guguma sa Diyos kay unconditional love. Mga pisat pa, doon ako'y takang mga sala, gihiguguma ko sa Diyos. Pero kumusta man ang guguma sa tao? Dili unconditional, conditional. Kung gusto siya nako, gusto po ko niya. Pero nagadumo siya nako, kung nagadumo siya nako, kung nangisok siya ka nako, makadumo po ko kaniya. Condition. Pero guguma sa Diyos kay unconditional. Bisan pa o siya kay kaway. Pero guguma sa Diyos kay dili mausok. Mao kinya guguma sa mga brothers sisters. Bisan pa o usa ka brother kay nakasala, guguma kay dili mausok. Mao kinya guguma sa mga igsuon nga naluwas. Atubangan ni Yesu Kristo, usa ka tawo kay nangutan na, Ginoo, pila ka higayong kinanako makpasalyo niya. One time na lang? O kanunay? Kanunay? 70 by 7, di ba? Buhay pa sa bunyi nga? Kanunay? Mao kinya guguma. Okay, nasa naman ninyo? Mao nga atong kaluwasan kay dili mawalangan naman. Bisan pa o bakpak og sa lapagusop, bisan pa uban na mga tao kay dili makapasalyo pero
akong sala kay napasalyo na pinay sa dugo ni Yesu Kristo, di ba? Okay, so eternal forgiveness, namaki na importante. So Hebrew chapter, okay, ini sa picture una. So unsa man ang kaluwasan? Dugo ni Jesus buhat sa tao. 50%, 50%? Dili. 90%, 10%? Dili. 99.9999% o buhat sa tao, 0.0000001%. Oh. Almost Christian. Sa Patinoo, naay dakang mga almost Christian. Mura Christian pero wala pa naluwas. The last Bible seminar, nakita na ko ang usa ka membro nga nakashare ka na ko nga pastor bago ra nga naluwas karon. Biyaging Bible seminar po usa ka membro kay nakashare ka na ko nga bago ra nga naluwas na ko karon. Sure ba ka? 100% to. Pagtamok sa simbahan kay dili granted sa kaluwasan. Position diya sa church kay dili granted sa kaluwasan. Kaliwala sa napulo o duha ka mga tinunan, usa kay peke, wala siya naluwas. O sa panahon ni Pablo, gipili niya ang 7 ka mga deacons, 7 leaders, pero usa kay peke, Nicolas. Sunod, nakabatok siya, nakaaway siya batok sa church. O gihimo niya ang other doctrine. Mao kinya Gnosticism. Mao nga nakasulat si Juan sa unang Juan, 1 John. Tungkol sa sayo nga doktrina dito. Anyway, kung walay 100% dugo ni Yesu Kristo, imposible ang kaluwasan. Okay? So mao nga sa matahigayon, na Bible seminar, kinahanglan mo maminaw pa kayo. Ang ebidensya sa kaluwasan kay dili namang testimonyo. Si Satanas kay amahan sa bakak, dali na nga mamakak siya. Sa panahon ni Pablo, sa panahon sa mga apostoles, usa ka tawo kay nakasunod sa mga apostoles, si Simon, dili siya Pedro. Nakapabunya po siya. Nakatabang siya sa mga apostoles kanunay. Adunay dakong panikamo, dakong passion, pero wala siya naluwas. Usa kadalaw, miingon siya, nangutana siya sa mga apostoles. Kanangta ko nga mo daw sa Espiritu Santo. Pila ang Espiritu Santo, kanan siya nga muhatak sa salapi para madawat ang Espiritu Santo. Kipadayak ang iyang say mga pagtuo. Yeah. So, unsa man ang tino nga kaluwasan? 100% dugo. Sakto? Insakto ba? Yeah. 100%. Importante. Kung wala pa ka sure ka ba sa kaluwasan, be honest at tubangan sa Diyos. Kung nakunan ka nga, naluwas na ko. Pasing naluwas na ko. Mahula ko sa paksyo nga wala pa ko naluwas. Kung bakunaw ka sa manini, dili ka ba sigurado? Wala sa kinsa nga makadala nimo hangtod sa langit, di ba? Kung bubalik sa Kristo karong gabi na, 100% sure ba ka? 100%. Sumala sa Biblia, kung naikahadulok, unang Juan, kung naikahadulok, mao kay ebidensya nga wala pa nakabot ang gugumas sa Dios. O ipasabi wala pa nakabot ang kaluwas. Ang mga Kristiyano nga nakadas kaluwasan, walay kahadulok. Yes, come on! Come, Lord. I am ready. Kung imong basahon ng Revelation chapter 22, unsa man ang pag-ampo ni Juan? Ginoo, come. Quickly, come. Miingon si Juan. Ano man, andam na. Makatawa pa ka sa tubangan sa Diyos? Ginoo, bisag pa mobalik ka karong gabi na, okay na ko. Dili ko mga dulok. Mao nga, sa diyang nangutan na ang mga tinunan kang Kristo. Ginoo pila ka bong mga naluwas. Dito ba sa Kristo, dakhan ang ganahan, pero kamay na lang ang makato sa langit. Sa panahon ni Noe, pila ka bong naluwas? 8.
dilidakan. Tino nga Kristyano kay dilidakan. Mao nga bisan paong nakapamina na ka sa Bible seminar na kamahigayon sa una, kinang nakamaminaw again pagayo. Importante. Kay duula ang pagkabal ni Kristo. Duula. Dugo ni Jesus Kristo lamang ang dalan sa langit, di ba? 100%. So, Gawa Kapitulo 20, 28. Okay. Acts chapter 20, verse 28. Acts chapter 20, verse 28, atong basaw. Padungonin ninyo ang inyong kaugalingon, ugang tanang panon nga kanila ang Espiritu Santo, naghimo kaninyo nga mga maktatanaw, aron pasipsipon ninyo ang iglesia sa Dios nga kipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Yes. So, mao nga dugo ka importante, nga naman, kipalit ang iglesia, pinagi sa iyang dugo. Yeah. Pinasayang dugo, di ba? So, kipali ko sa Diyos. Pinasayang dugo. Puwi pa sabi niya, kipasalyo na akong mga sala, pinasayang dugo. Hebrews chapter 9, verse 12. Dili usap pinagi sa dugo sa mga kanding sa mga nating baka, kundi ni pinagi sa iyang kaugalingong dugo. Ang kinsang dugo? Dugo ni Jesus. Okay. Kikandini, atong masahon. Misulos sa makausa sa gihapon ngadto sa dapin nga balaan sa nakabot niya ang walay katapusan nga paktubos, eternal redemption. Eternal redemption. Pila sa imong mga sala ang gipasalyo niya? Takantanan. Takantanan nga lahi, di ba? Kung nay utang 1 million pesos para paksuba sa utang, pila ang kinahanglan? 1 million pesos, di ba? Para papasalyo, para makatuko sa langit, kinahanglan pasalyon ang tanan kong mga sala sa una karong umalabo, di ba? Gikan sa sinuktanan ang tusa katapusan. Kipasalyo na ba ang tanan imong mga sala? Kipasalyo na? Ha? Kipasalyo na? Yes. Kung usa ka tawo kay tino nga maluwas, sukadato, bahangguan niya ang mga pulong. Hinahay-hinay. Amazingly. Kung kay naluwas na ko, pinagi sa dugo ni Jesus Kristo, pagkaman sa kaluwas, sukadato, baka kinabuhi ko para sa Diyos, pinagi sa dugo ni Jesus Kristo. Dugo ni Jesus Kristo ay epektibo gyapon. Dugo ka importante, dili naman para sa kaluwasan, kundi para sa Kristiyano kinabuhi. Okay. So, akong mga salakay, gipasalyo ang tanan. Tanawa ang korodero sa Diyos nga nakagawa sa sala sa kalibutan. Akong mga sala sa una, karon umalabot, kipasalyo na ba o wala pa? Kipasalyo na. Pinagi sa unsa? Pinagi sa iyang dugo. So, sukalato, tungo sa dugo ni Jesus Kristo, baka kinabuhi ko para sa Diyos. Mga dugo ni Jesus Kristo, importante kada adlaw, yung Kristiyano. Hebrews chapter 9, verse 13 to 14. Pasin, kada Bible seminar, nakita ninyo ang verse 3 lang, di ba? Pero ang inyong basahon, ang tanan na mabeskulo. Nakonektado ang tanan. Doon kay napasalyo na ang tanan pina sa dugo ni Jesus Kristo, unsay mahitabo sunod. Makalagat ta sa Ginoo tungo sa dugo ni Jesus. Verse 13-14, atong basaw. Kay kung ang dugo sa mga kanding ug mga baka nga turo, ugang mga abo sa usa ka dumalagang bakang gisabulik kanila nga mga nahugaw, nagapabalaan nakto sa pagkahinno sa unot, dili ba labaw pa kayo ang dugo ni Kristo nga pinagi sa Espiritu nga walay katapusan, nakala sa iyang kaugalingon nga walay bulning ngadto sa Dios, nakahinno sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alaga sa Dios nga buhi. Yes, importante. Okay, tanaw ko. Kinsay makaalaga sa Dios? Kinsay makaalaga sa Dios? Who can serve God? Church goers? Dili. Mura? Mga membro nga nagaalaga sa Dios.
Pero, sa patinot, Dilitino. Sundin na lang. Kung wapi ka, kung makalak ka sa offering, dahil mao kinyang tanang nga pak-alaga. Ginoo, akong ibutang ang salapi. Oh, mayo ba, di ba? Sukat uguma, makinaboy ko sa akong kawalingon. Don't touch my life. Ay, akong kihatang na. Miingon si Yesus Kristo, dahil importante nga teaching Jesus. Okay, sumala sa Biblia, you should respect parents. Pero, tungkay gihatang niya ang salapi sa ginikanan mga walay laso nga mag-alaga ka sa ginikanan, sayap kini, miingon si Yesus Kristo, unsa may pasabang ini? Gihalangi mo ang offering, pero dili ka makinawi para nako, sayap kini. Unsa man ang gusto sa Dios? Salapi nimo o kasing-kasing nimo? Kabuso ba ang Diyos? Don't think God is beggar. God is our Lord. Kinanga ta mag-alaga niya kada adlaw. Mao kinya Christian life. Don't serve God as idols. Kumusta man idols? Kada Domingo, atubangan niya, makampo. Ginoo nakapil ko, atubang sa krus. Ginoo nakapil ko, tanawa, ako diri, hatay ko blessing, o kikan sa Monday, makinaboy sa siyang kawalingon. Walay reading Bible, walay pagampo, walay evangelism. Ma-enjoy siya sa ilang kinabuhi. Mao kinya Christian life? Dili. Dili kini Christian life. Dili kini mag-alaga sa Ginoo. Mao nga, kung walay kaluwas ng Pinay sa dugo, imposible nga mag-alaga sa Ginoo. Unsay makatabang nako para pag-alaga sa Ginoo? Unsa? Dugo. Nasa naman ninyo? Importante. So, kung wala tino kaluwasan, imposible nga mag-alaga sa Diyos kadadala. Riso kayo. Mga ilang kinawi kayo mahimong hypocrite. Sulo sa church building, diya sa balay, kinawi ka lahi. Sa una, usa ka bata kay nakaani ka nako. Pastor, ano ko occasion? Unsa man? So, dito sa Korea sa una, high school siya. Ano ko'y dakong problema sa akong kasing ano man, tungkol sa akong ginikanan, ano man, leader sila sa church. Leader sila. Oh, pero ano man doon ay problema? Ilang kinabuhi sulos sa church building sa balay kalahi. Ano man, sulos sa church building, magburak balang nga tao. Pero sa balay, kanunay, watching TV, walay reading Bible, walay pakampo. Na-confuse ko kung kinsa sila. Nabala ko kupasok kung tino nalwa sila. Ano man lahi? Diya sa church building, diya sa balay? Something wrong. Tino nga pag-alaga sa Ginoo kay bisan asa. Bisan pa o nag-eskulang ko, bisan pa o nagtrabaho ko, bisan pa o nagbuwak ko sa bisan unsa sa balay. Kung pareho ang kinabuhi, mao kinyang tino nga life. Sa diyang nag-inusara ka sa imong balay, unsa man imong gipangbuwa, mao kinyang tino nga imong kinabuhi. Mao kinyang tino nga ikaw. Who I am. Unsa to pakaibalo nga kung kinsa ko. Tanawa ang imong kinabuhi sa imong balay. Mao kinyang imong tino nga life. Unsa man imong gipangbuwa sa diyang nag-inusara ka. Mao kinyang tino nga ikaw. Tino nga Kristiyano, makalaga sa Diyos, bisan asa, bisan kanusa. Nasa taon ninyo? Mga Christian life, o reliyosong kinabuhi kay pareho lahi. Lahi. Christian life, religious life, kay dili same. Lahi. Mao kinyang tino nga Christian life. Pinay sa unsa? Pinay sa blood. Pinay sa blood.
So Hebrews chapter 10, verse 17 and 20. Okay, atong basahon. Dili ko na pagahinumduman ang ilang mga sala, ugang ilang mga pakamasupilon, karon din atua ang bapasaylo nini, dito wala nay halat tungo sa sala, busa mga igsuon sa may tapapang ahas kita sa paksulo sa dapin nga balan tungo sa dugo ni Jesus, pinagi sa dalan nga iyang kitukot alang kanako, usa ka bago ug buhi nga dalan, pinagi sa dabil karon sa iron, pinagi sa iyang uno. Ngano man dugo ka importante nga lesson diri. Busa mga igsoon sa may tapagpangahas kita sa paksulo sa daping nga balan tungo sa dugo ni Jesus. Pinagi sa dalan nga iyang gitukot alang kanato, usa ka bako ug buhi nga dalan, pinagi sa tabil karon sa iron, pinagi sa iyang unod. Okay, tanaw po sa diyang namatay si Kristo dito sa cross, dito sa tabernakulo na itabin. Sa diyang namatay siya, tabi kay nag-isi, gikan sa gitas hangtod sa ubos. O suma sa Biblia nga kanang tabi kay unsa man. Kining tabil. Ining tabi kay iyang unsa? Unod. So pinagi sa unsa gihimo ang dalan sa langit. Pinagi sa unsa? Usa mga igsoon sa may papangahas kita sa paksulot sa daping nga balaan. Unsa man ang daping nga balaan? Unsa man daping nga balaan diadto panahon na? Templo o karon asa man ang daping nga balaan? Langit. Nasa naman ninyo? Langit. Bisan unsang salakay dili makasulot. Balang nga dapit. Dayon, unsa nimo pakasulot sa langit? Nga balang nga dapit, pinay sa imong pagampo, pinay sa buhang nimo, pinay sa dugo. Pinay sa pagpantay sa kasuguan o pinay sa dugo? Pinay sa unsa? Dugo lamang dumo, okay? Dugo. So kalwasa kay dili gikan sa buwas sa tao, kundi gikan sa dugo ni Jesus. 나의 타버나클로, 술로 sa tabernakulo, 나의 tabil. Yeah. Sa diyang namatay siya, ang tabil kay nagisi. Marko chapter 15 verse 37-38, ug si Jesus bisinggit sa makusok nga tingok ug nabukto ang ginhawa, ugang tabil sa templo, napikas gikan sa itas hangtod sa ubos. Dalan sa langit kay dili gikan sa yuta, kundi gikan sa langit. Uy pasabon nini nga, dalan sa langit kay dili pinay sa buwas sa kasuguan. Nasa tama ninyo? Sakto ba? Kalwasan kay dili gikan sa relihiyon, kundi gikan sa Dios. Kalwasan kay dili gikan sa buwas sa tao, kundi gikan sa grasya sa Dios. Okay, nasa tama ninyo? Yeah. So, takang mga relihiyon, na-focus sila sa buwas sa tao, di ba? Huh? Pero buwas sa tao kay dili dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Na takang mga sayo nga doktrina dili sa kalibutan. Huh? Na-focus sila sa buwas sa tao para makato sa langit. So Revelation chapter 1 verse 5. Atong masahon, o gikan kang Kristo nga mao ang saksi nga matinumanon, nga mao ang panganay sa mga minatay, ugang pangulo sa mga hari sa yuta, kaniyang nga nahuguma kanato, ug nakugas kanato gikan sa atong mga sala, pinay sa iyang dugo. Nakugas kanato gikan sa atong mga sala, pinagi sa unsa? Dugo. So mga usa ka kanta, nothing but the blood of Jesus. Nakahibalo. Nothing but the blood of Jesus. Pero nakampo silang, pasalyo ako. Pero nakanta sila nga, nothing but the blood of Jesus. Pero, pasalyo ako. Tungo sa sala, dili ko makato sa langit. Nakto ba siya? Wala. Wala siya nakto. Kung night time,
Basaha ang mga hinay, dahil dakang mga testimonyo kabayin sa kapasalyo sa mga sala. Unsa man ko mga butang, humana. Napasalyo na. Mao kina kontento sa kanta. Mao nga naipapasalamat, di ba? Example na utang nimo, 1 million pesos. Pero kung muingon ko kanimo, magpayag ka. Magpayag ka, tayo naipapasalamat. Kinana ka mo bayad, tayo naipapasalamat. Salamat kayo. Kinana ka mo bayad. Naipapasalamat o stress? Stress. Pero 1 million pesos utang, humana, akong gibayan na. Dahil akong papasalamat. Ala! Salamat kayo! Nawala ang utang. Dahil akong papasalamat, di ba? Kung sa matahi kayo, makita niya nako, basin dahil tungkol sa takong papasalamat, di ba? What should I do for you? Unsa kong buhaton para nimo? Kay gibayan na nimo ang tanan. Suka karon makinabi ko para nimo. Mao kinyang normal mind. Gipasalyo niya ang tanan, gipasalyo ni Jesus ang tanan kong mga sala. Allah! Salamat kayo Ginoo. What should I do for you? Makinabi ko para nimo kay gibayan nimo ang tanan. Mao kinyang papasalamat. Pero Ginoo wala pa human. Wala pa napasalyo. Sayo kaba adlaw imbis na papasalamat na stress. Sakto ba? Takang mga relihon, ang mga relihon kay nagahatak sa stress. Nasasabi ninyo? So mga bisa pang nakanta sila, kasing-kasing kaya dili pakitain. Amen, hallelujah, Ginoo, akong Ginoo, sa sulog, sa kasing-kasing, tino pa? Tinoo? Ikaw kaya akong tabang, tino pa? Ikaw kaya akong tabang? Kanta, kasing-kasing kaya lahi. Ano man, wala pa sila naluwas. Mga nga kung alay tinong kaluwasan, dili sila maka-understand kabay sa testimonyo sa mga naluwas. Pero pagka sa kaluwasan, amazingly, makasabot ta sa testimonyo, di ba? Tayo mahupay sila kauban. Revelation chapter 5 verse 9. Yeah. Mga nai bagong awit. Chapter 5 verse 9. Atong basaw. Na nag-awit sila sa usa ka bagong awit nga nagaingon, ikaw ang tako sa pagkuha sa pasakon ug sa paghubat sa mga pating nini, kay ikaw ang namatay ug gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios. Gikan sa tanang banay ug pinulungan ug katawan ug nasod. Sa English version, you have redeemed us to God by your blood. It means gipalin nimo ko, gipali ko nimo pinay sa imong dugo. Mao nga naay bagong awit. Pagpasalamat. Christian life kay dili pinay sa pagpapugos. Christian life kay gikan sa pagpasalamat. Mao nga kanang ko nga maminaw, kanang ko nga moapil sa fellowship, kanang ko nga magkumusta sa mga brothers and sisters, kanang ko nga magsakripisyo para sa church. Mao kinyang dili special mind. Mao kinyang normal mind. Yung mga tao nga nakadaw sa dakong grasya sa Dios. Mga Christian life kay dili sama sa reliyosong kinabuhi. Reliyosong kinabuhi pina sa pagpapugos. Kinaka muapil, kinaka magampo, kinaka mag-evangelize, pagpapugos. Pero Christian life dili pina sa pagpapugos. Willing hearts. Kanang unta ko, kanang ko makinabuhi para nimo Ginoo kay naluwas ko tungod nimo. Namatay ka para nako. Gihatang nimo ang tanan para nako. Mao kanang untag nga buhatak sa tanan para nimo. Mao kinyang normal mind, dili special mind. Naabay tinong nga Christian life kanimo? Makasulti ba ka sa tubang sa Dios nga imong kinabuhi tinong nga Christian life sa tubang sa Dios? Honestly. Kipali ko sa Dios pinasiyang dugo unsa kadakong grasya. Mga ang mga Kristiyano kanan sila nga makinabuhi para sa Dios. Bisan paong maluya sila, bisan paong mahuyang sila, kanan sila nga makinabuhi para sa church. Dili sila kanan nga gamito ng church. Bagami pa ang Dios? Bagami pa ang Dios sa Dios? Bagami pa ang iglesia sa tao? Dili.
church kay dili sama sa barangay hall. Church kay balay sa Dios. Church kay dili lugar asa madang natuang physical benefits. Church mawang lugar asa kinangata mag-alaga sa Dios. Sakto ba? Sakto ba? Yes. So, dugo kay importante nga motibo para sa Christian life. Nasa naman ninyo? Unsa man ang motibo sa Christian life? Salapi o dugo? Ha? Unsa man ang motibo? Salapi o dugo? Dugo. Sakto? Yes. Mao nga bisan pa mawala ang akong salapi, walay problema. Ano man? Motibo sa Christian life kay dugo ni Jesus. Dugo ni Jesus. So, you have redeemers, the redeeming. Buhay pa sa bunyin nga kipalin niya. So, unsa ka mahal? Kinsay labing mahal sa tubang sa Dios? Kinsay pinakamahal? Kinsay pinakamahal? Siya ako. Sino ko? Ako. Mahal kayo ko sa tubang sa Diyos. Nasa tawan ninyo? Mao nga, sa diyang bubalik sa eskruding kalibutan, kinsay mukuha nimo? Kinsay makuha nimo kung bubalik sa Kristo? Ang Diyos nga naman, kipalin niya ka. Example, akong kipalin ang akong cellphone, di ba? Brother Jade. Salamat. Ayaw maulaw. Ito bang dini? Nakahulam siya sa akong cellphone. Kang kisang cellphone? Iyahaw ako Ako gyapon, di ba? Dan makasulti ko kanya. Balik. Yuli. Di ba? Makasulti ko. Akong kuhaw ng cellphone ki kaniya. Ano man? Kini cellphone kay? Ako Kinsay paga daton sa diyang bumalik sa Kristo. Sa diyang buwani ang rapture. Kinsay paga daton. Ang mga tao nga kipalin ni Jesus, dili churchgoers, dili mga membro sa church, kundi dili mga tao nga kipalit sa Dios. Kipalit pa ka? Thank you. Mao nga ang mga Christian nga naluwas kay makato sa rapture. Sure kayo, ano man, sure kung nga kipali ko sa Diyos. Sakto diay kipali ko sa Diyos pinasayang dugo, mao nga, kinsay ipakadadon sa diyang bumalik sa Kristo. Ang mga naluwas, ano man, kipali sila sa Diyos. Mao nga kaluwasan ng rapture kay nakonektado. Nasa dawan ninyo? Kung kisa man ang sigurado sa kaluwasan kay makasigurado sa rapture. Pero kung kisa man ang dili sigurado kabayin sa kaluwasan, manghadulok yapon sila kabayin sa rapture. Pagkatadong ba ko? Sure ba? May kahadul kadadalao. Maybe, mao kay ebidensya nga wala pa siya naluwas. Kay wala pa siya siyang kung gipalin na siya o wala. Diba? Yes. So, mga nga atong kinabuhi kay dili ako Roma chapter 6, atong basahon. Nga sa taliwala nila kamuusap, mga tinawak nga mga iya ni Kristo. Roma chapter 6, Sayo, Unang Korinto chapter 6, verse 20. Atong masahon, kay pinali kamo sa usa ka bildi, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Okay. Akong kinabuhi, kang kinsang kinabuhi? Ako o iya? Akong kinabuhi, kang kinsang kinabuhi? Akong kinabuhi, iyang kinabuhi. Payag to ba ka, brothers and sisters?
Okay, makita ba? Makita, brothers and sisters? Okay. Kinsay nakapalin ako? Kinsay nakapalin ako? Ang Diyos. Kayon, akong kinabuhi, akong life, akong time, akong tanan. Akong kinabuhi, akong time, akong bahandi, tanan akwa. Kinsay tagiya? Kinsay tagiya? Tanan ng mga akong life kay iyaha. Sakto ba? Insakto ba? Dakto ba ka? Kaya kung mangayo ang Diyos kanimo sa time para makapit sa fellowship, makahatag ba ka? Kung ano man, hinayang to ba? Yes. Imong time ka dili imo ha. Imong time ka iya ha. Kung kuhaon sa Diyos ang imong kinabuhi, bisa pang magreklamo ka, kuhaon sa Diyos ang imong kinabuhi. Ano man, iya ha. Sakto ba? Pero tayo sa mga Kristiyano, ubang kayo na sa mga pagsabot. Akong time kay dili iya ha. Dili ko makatak sa time sa church. Sunday na lang. Pero Wednesday, busy ko. Dili ko muato sa church para pagpaminaw sa Wednesday sermon. Akong time, importante. Dili ko makatak sa time para sa Diyos. Takong sayo nga pagsabot. Kung mangayo ang Diyos sa tanan, kinaw nakabuhatak sa tanan. Pero kung walay kaluwasan, lisod kayo. Lisod kayo. Lisod kayo. Pero kung kisa man ang naluwas pinay sa dugo ni Jesus, kay nahangwan niya ang dakong grasya sa Diyos, mga kanan, bisan pa huyang siya, bisan pa maluya siya, bisan pa nai kasing-kasing hunahuna sa unot, pero kanang Diyos siya nga kinabuhi para sa Diyos. Nasa naman ninyo? Kabalo ang Diyos, kinsay adunay best. Do you your best? Sa depende sa mga tao, time kay lahi, o kahimta kay lahi, di ba? Example A, B. Aduna siya time 10 hours. Aduna sa time 1 hour tungkol sa trabaho. Yes, trabaho po ka importante. Akong tuduluan paguso. Dahil trabaho, yes, kinan ka magtrabaho pa kayo. Dahil eskwelahan, mga student, tungkol kayo naluwas na ka, nga pwedeng dili ka mo pasa sa homework. Ay, kahit doon lang pagkabal ni Yesu Cristo. Pasing sa dili pa ko mag-enroll sa college, bubalik sa Yesu Cristo, mga dili kinhang na mag-study ko. Dili kini sayong nga hunahuna yung mga Kristiyano. Bawo kini sayong nga hunahuna yung mga Kristiyano. Yung mga Kristiyano, kung student ka, kina ka mag-study hard. Sakto ba? Bawo kini ang light. Bingin mo sa Kristo nga, you are the light of the world. And yung sa tipin sa mga brothers and sisters, kahinta kay light, kabalo ng Diyos, iyang best time nga makatak siya, 10 hours. Iyang best time, 1 hour. So, burag, busy kayo. Pero, iyang kihatak kayo 1 hour. Pisan pa, makatak siya 9 hour. Pero 9 hour, mag-game siya, mag-watch TV siya, magtulog siya. Pisan pa, makatak siya sa time. Pero siya, mag-busy kayo. Pero, kanang gusto niya nga mo sa church, so mga kihatang niya ang 1 hour. Pila ka % iyang kihalat? 10%, di ba? Pila ka % iyang gihalat? Kang kinsang sakripisyo kay bilino? A o B? Imo kinabuhi kay sama sa B? Gihalan nimo ang tanan? Kabalo na ka sa imong kaulan, di ba? O dili kin napasabong nga mo kinan ka magundang sa trabaho, kinan ka magundang sa eskwelahan. Also dili kini maayo sa tubang sa Dios. O dili kin napasabong nga walay lasong dili kin napasabong nga dili kinang nang ka manglaba.
dili kinapasabong nga, dili kinanaka magluto, maglimpo sa balay. Naiusa ka nanay nga naluwas. Naluwas na siya. Pero kanay nangiso ang iyang bana. Ano man? Kinain ko bato sa church. Kumusta akong breakfast? Ikaw, luto ka. Kinain ko bato sa church. Okay na ba kini? Tayo makabil na ba siya sa iyang bana? Dili. Yung asawa nga naluwas una. Gutom ka. Magluto ko para nimo. Pero breakfast time kay mas sayo kay kinain ko bato sa church. So sa wala pang bana nakatukaw, nakalimpo na siya sa tanan, nakaandam na siya sa breakfast, nakaandam na siya sa tanan, dahil gumusta man ang bana. Dili sama sa sauna? Akong asawa kay nausok? Davao Tory Church kay mayo. Akong asawa kay nausok. Sauna, sa diyang nakapausahin ko sa usa ka church, usa ka drunk kay nakada sa kaluwasan. Siya kay troublemaker sa barangay. Kanay kidapan siya sa barangay kapitan. Sa mata higayon, nakainom, nakahimo siya sa problem. Usa ka dalaw naluwas siya. Kada dalaw noisy kayo siya kay gusto siya nga mag-play guitar. Bisan pa dili mahayong tingog pero sing-song. Stressful kayo ang silingan, pero sadyang naluwas siya, nakaundang siya sa tanan. So kanang barangay, hilong kayo. So usa ka dalaw mga silingan, nakabisa sila sa church building. Salamat kayo, kay nahusop siya. Wala siya naluwas, pero usa ka silingan kay nakani sa church. Nahusop siya, nakaundang siya sa pag-inom. Wala siya nakabuhat og problema. Dahil mo siyang mahayong tao karon tungo sa inyong church. Salamat kayo. Tino nga istorya, nakabisa ang mga silingan. Mao kinyang gahom sa dugo. Mao kinyang buhas sa Espiritu Santo. Okay. So, ang mga Kristyano nga nakadang sa kaluluwa sa Pinas dugo kay pagadadon, di ba? Pinay sa buwas sa tao, pinay sa dugo. Dugo. Alaso nga naman pagadadon ko sa Diyos kay dugo, dili buwas sa tao. Okay. So, sa Biblia na iupa ka mga singina. Una, mga hubo. Mga hubo. Naabay sinina, wala. Kini napasabot, mga makasasala, tining kalibutan. Itong kay wala sila naluwas, dili sila makato sa langit. Ikadua, mga hugaw nga sinina. Unsa mga hugaw nga sinina? Mao kiniyang buwas sa tao. Isaiah 64 verse 6. Atong basahon, kay kami nga tanan nga himo nga ingong sa usa nga mahugaw, ug ang tanan namo nga tapakamatarong ingon sa usa ka sapod nga nahugawan, ug kami tanan mga laya ingon sa usa ka dahon, ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nakapalit kanamo. At ang pakamatarong sa tao po kay limpyo hugaw. Buwas sa tao. Pakta mo sa simbahan, pakampo. Importante kini pero dili perfecto, dili limpyo sa tubang sa Dios. Nasa naman ninyo? Yeah. Ikatulo, balhibo. Balhibo. Gikan sa karanero, di ba? Balhibo. Lino. So, lino kay gihimo sa tao, di ba? Lino kay gihimo sa tao gamit ang mga ani. Nasa naman ninyo? Dili gikan sa karanero. So, suma sa Biblia, Deuteronomy chapter 22 verse 11, dili ka makbisti sa nakasagol. Nga sapot sa balhibo, ug sa lino. Mao kinyang dugo ni Yesu Kristo, o mao kinyang buhas sa tao. Ayaw sagol ni. Dakang mga lilusong tao kay sa manini, di ba? Bingon sila nga, nagtuko sa dugo ni Yesu Kristo, pero gihapon nakasalik sila sa buhas sa tao.
Ayaw isagol. Dili kini kaluwasan o unsa man kaluwasan putli nga sinina. Putli nga sinina. Putli dili hugaw. Putli. Sumala sa Biblia, Revelation chapter 7 verse 13 to 14. O bitubag ang usa sa mga ansyano nga nagaingon kanako. Kansang mga nasuloban sa mga bisti nga maputi nga hatagas. Kinsa ba kana sila? Ug diin ba sila gikan? Ug ako nag-ingon kaniya, Ginoo ko, ikaw ang nangibalo, ug siya mingon kanako, kana mao sila ang mga nagagikan sa dakong nga kagulanan, ug gilapan nila ang ilang mga bisti nga hatagas, ug gipaputing nila sa dugo, sa kurone. Ano man ilang sinina kay putli, ano man maputli, ano man limpyo kayo, tungo sa buwan sa tao, tungo sa dugo. Tungo sa dugo. Dugo ni Yesu Kristo. So kaluwasan kay dilipin na sa buwas sa tao, kung dilipin na isa, dugo ni Jesus. Okay, nasa naman ninyo? Dugo lamang, dugo lamang. So mao nga, yung mga Christian nga nakada sa kaluwasan kay dili katapusan. Kinahanglan Christian life, pero ang itong maibang kabanin. Ikalawang Corinto chapter 5 verse 15 atong basang. Ug siya namatay alang sa tanan, aron silang nga mga buhi dili na makinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niya tong namatay ug nabanhaw alang kanila. Yes. Si Jesus Kristo namatay para sa tanan. So unsa man Christian kinabuhi? Dili na makinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niya tong namatay ug nabanaw alang kanila. Dili para nako, kundi para sa Dios. Okay? Kundi para sa Dios. Sa akong giingnan na sa una dito sa Mongolia, kay mga syudad kay kaliwa sa mga syudad kay layo kayo. Halutan ng mga lugar kay Kamingawan. Karon dakang mga iglesia pero sa una dili dakhan. So mag-usa ka dapit ubang kay naluwas. Distance kay halos 10 hours. Nakapis sila kada Domingo, pisa pa 10 hours para pag-travel. Nakaandam sila sa plete kada adlaw. Kanang Diyos nga buhato sa church. Pisa pa layo kayo. Ano man? Tungkay naangwan niya ang grasya sa Diyos. Naangwan niya nga biyani ang Diyos, hindi din kalibot na gikan sa langit para nako. Ano malisong nga muato ko sa church? Bisa pa 10 hours, muato ko. So kada Domingo, nakato siya sa church, Sabado. Kaya long travel. So nakatulog siya kada Sabado gabi. Para pakpamin na sa sermon. After sermon, after fellowship, kung bupalo siya sa balay, ubo midnight. Special kini? Dili special. Normal. Layo ba ang Davao Turi Church? Layo ba ang Davao Turi Church gikan nimo? Wasteful kayo kung imong gamito ng imong salapi para muani dinhi? Wasteful kayo. Agla ko'y salapi para pagpalit sa pakam, pero wala ko'y salapi para pag-ato sa church. Mao kinyang mayong kasing-kasing sa tubang sa Dios. Bisa pang dahil salapi nga makapalit ko para sa akong kaugalingon, pero walay salapi para sa church. Bisan kamayng plete. Something wrong.